Nagmalampuson ang gipahigayon nga fluvial procession sa imahen ni Senyor Santo Niño. Ini ang report ni Alan Domingo. Gipahigayon ang fluvial procession sa imahen ni Senyor Santo Niño nga gisugdan pasado alas 6 nas munta gikan sa Naval Forces Central sa Lapu-Lapu City. Gisakay sa galyon ang imahen sa Balambata ug sa iyang mga ginikanan ug milawig subay sa Mactan Channel nga giubanan sa mga dibuto nga misakay sa ilang mga sakayang pantagan. Hugot nga seguridad ang ipatuman sa Philippine Coast Guard ug sa Philippine Navy isip mga Guardians of the Sea aron masiguro nga walay aberya sa fluvial procession. Base sa listahan sa Philippine Coast Guard, miabot sa 420 ka mga registered vessel ang misalmot sa prosesyon sa kadagatan. Samtang gatusan usab ka mga dibuto ang nagatang sa matag kilid sa ruta sa prosesyon aron makasudong sa imahen ni Senyor Santo Niño ug imahen sa mahal nga Birhen Maria ug ni San Jose. Hapsay ug malinawon sa kinalibukan ang fluvial procession base sa assessment sa Philippine Coast Guard. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.